O nga dili kamo palisang sa bisan unsa pinaagi sa inyong mga kaaway. Ayaw mo palisang. Mga kingdom citizens, why malisang? Ayaw ka panik. Pablo, napanik ba sa putla na yung liog? Wala. Ingon pa siya nga, diri dapit ha. Diri dapit unaha o. Siya pa'y namilog asa dapit. Ana kanang height gamay. Si Pablo, si Pedro, ilan sang siya pa'y namili. Ayaw, kay dili ko worthy kay Jesus Christ. Tuwara lang ko. Ang tail na ako sa taas. Siya pa'y nagsulti yung saon. No. Ayaw palisang. Ang akong lisang nahurot na. Anabilin, isog na lang. Dili ka mo palisang sa bisanon sa pinagi sa inyong mga kaway, kay alang kanila ang inyong kaisog. Alang kanila, ang inyong kaisog, maoy usa ka tataw nga tilimad-on sa ilang pagkalaglag. Agoy. Mao nang tanaw ang mga nawong sa mga anak sa Diyos, isog yun. No retreat, no surrender. Mo wala na. Oh, tataw nga tilimad-on sa ilang pagkalaglag. Apan tilimad-on sa inyong kaluwasan o kinigikan sa Diyos. Pagkalaglag, hapit na mga laglag. Hapit na. Ang atong kaisog, maoy usa ka tataw nga tilimad-on sa ilang pagkalaglag.